Hi guys, good morning. Magdingag ko karon og saging ni arang kuha nga kaadso. Daan nila tong hang amiga gahapon. Isa manggihapit dari gapos bay. So karon na dengagan karon na may snack dito sa eskwelahan mga chikiting. So aning dengagan guys kay grabing kuha nga kaadso. Daan isang amiga gahapon guys. Grabing kuha nga kaadso ijang saging. Jang gihapit dari sa bay gahapon. Okay, porera dengagan na mo karon. Iudo na lang may bit-bit ba. Salamat dahil isang dadan eh. Sa makakita ra mo guys ug kinsay tag-ija dani. Mahuwa nga kaazo. Kuan kaazo ka sumpek kaazo bang saging ha. Grabe ka sumpek kaazo. Ang hudton og dengag kay arong bong og kinaen siya bitaw. Mag-practice man gud sila sayaw guys para Christmas sa mga nagasabot ang mga parents nga kadakuan nida og snackin katas bay og practice sa jaw pero ako ako mo-appeal kay delikado pa man. So dara guys sakto gud dari sa mga sakto gud dari dagaga na mas saging mo man say rice cooker mo man rice cooker na mas una guys saka nagaba man mo na yung himong dagagan og saging ni nawo sa daghang dinang aguna hop na ba ni whoops hop na ni ay okay. So karantaan tayo dahil yung pulihan o dinang agsaging. Hindi marang ba og hindi naman arang. Kare. Arang ka ajo. Kara may hang itabon karon dili maluto. Ubon sa. Luto ning atong trabaho. Di man sa kajo padaghanan og tubig guys. Kay dali ra man ni maluto. Alright, so ano itak ang tagtaad guys. Hinig ka umanopan na siya. Paanopan rin hindi ng agam, hindi mahilaw. Yan na guys, sanang gideng agag saging. Be, luto na ba? Luto na siguro ni. Pa, santilawan. Luto na guys. Luto na ni. Ganina raman yung gidabdaban siya. Araw ko pa rin maluto. Oh, Miguel, mapasok yung kanot. Alright, tara guys, luto na. Ikit-kitan, luto na guys. May jabhag tubig kaya di malata. Alright, tara guys. Ano yung jabhan tubig kaya nga na dyan ang kulos. Kuan guys, dyan sabaw, mapuwa. Kaya daga man na saging. Ngijabo, kaya mo bugnaw. Alright, then na guys. So di man na siya mabuling kay naman ay pakpak. Syaro ni mga ito pa apo ni mga kijampaw nag-alali sa mga eleksyon humana. Then na guys, kung tatadahan na ni isa sudlanan dati sa eskwelahan mo na among i-snack ron. A few moments later. Basag likod ni mo. Teka katang kotrapuhan. Hala ka dai ha. Lia. Diyan na sa eskwelahan guys. Darag saging dia. Ano na da? Saging. Yan na guys, mga snacks karong buntaga. Dada poy. Sama ni tugnos, nay luto, nay ganas. Nagahada poy ginamus, nay suka, char, kompleto. Dali na. Magi-practice na mo. Haraman tong kuan isa. Hala, wa mo ko limusi. Nay suka. Ano nang gisakian? Diyan na gamang snack. Grabe, kompleto na ni. Diyan na gadi luto. Diyan na pa'y ganas. Uy, ralami akazo. Ginamas. Diyan na tugnos. Grabe lami dyan yung tugnos mo. Diyan ganahan tugnos guys. Diyan na mo, nga anta. Snack pa rin dyan. Wala man tayo limonsito. Pwede pa na siya.
Gamay mabuko. Moga li angay yan. Lami Kada, aoy. gamay ko. Wow, ara lami ka jo guys. Uy, ginoo ko naglaway gid kus ganas. Ara lami. Uy, nanay langa. Dali na. Dali na mo. May snack pa ninyo guys. Guys, ma'am. Bigay mo Diyos mo. Kos na yan. May kos na yan, guys. Mga anta ninyo di ah. Kang ma'am. Kalami ba? Kang ma'am. Ito sa tagas, ma'am. Ginamos ba? Nagpares silang kuan. Bray, ginamos o kuan. Ginamos o saging. Dali na. Ma'am! Dali na! Manghatdan si ma'am og saging. Bakay. Nangalakaw ra dami ko. Wag mo. Pagkuan. Lakaw na po ito. Kaikta na jud tadani kadugajan. Lamias ganas. Uy, sus Ginoo. Lami ara ba na inom og tubig ni magkaon na na. No? Buyag. Tamis. Katay hati ni ma'am. Kakitan do ha. Kau. Saging og ginamos. Kung ma'am ara na sa snack. Kaday. May snack na mo? Isi hala. Hinahagbang na nun day. Jill. May saging. Mahaw. Yung snack niya, yung snack. Dang paniudto na ko nun eh. Kasi kaniguan lami ala dito. Nawad dyan na humadag. Buwad. Buwad sa akin. Mga anta ninyo guys. Di ay saging, parisan o ginamos. Dapat dyan ganas, dapat dyan tugnos, dapat luto. Grabe siya mga buntas ng mga kuha na dani. Hindi ka labay-labay na. Bakit pa rin pinali? Ayaw, huwag kayo sayang. Nanta nga on. Hi! Anak ko! Nanta nga on. Picture ka? May ganas. Guys. Hindi mo ini ginamos din ang lumisan ko. May ganas. Uy! Lamig, bulang mo yung kamong tinom. Diyan sa matag bulang mo, mamatay bulang mo, nakabaya kay bulang mo. Lagi po ko'y bulang mo. Wag ba bilang naon. Na, Isa pa. nga na may dari kabibo sa eskwelahan. Mag-snack ang mga bata, ang snack mga very good sa kadyo, ano. Niluto niya, kung sa'yo ganahan mo ka agluto, niluto, may saging, tapos lagi ginamos o tugnos, wala akong pati. Nalagay mo ang mato lani, wala tining apel. Tambos anemic ni. Right. Te, tambos anemic ni. Dali na yan. Oh, tambal jenis anemic. Tambal, ganyan sa mga animikin. Mga ganas, uy! Nimikan lang ko. Mga ganas. Ganas. Day. Day ako. Uy, may agahan pa ganas, no? Lala si Irhid ay. Maan. Luto isa ha pares daan. Di, mukha Luto, ay gilahap. Nalipuluto pa. Niluto. Bisa ron man jud ko. Saging. Na ginamos, na tugnos. Na pa dyan ganas. Pili lang mo sa Pili, asa injo guys. Saging jud. Saging mo dyan pagpagis mo. Saging dyan mo yung kapag. Uy ka, madam ni. Nasaging da. Salamat ka dyan, madam. Sa saging. Hi. Salamat sa imong hatod na saging. Yan, naluto. Kaya mag-snack ka ron. Palit ang smoke na. Hindi, ganyan. Ganyan. Ganyan mo jud nilaluto. Ding, dali na na. Dali na. Okay. Yan, uy. Ganyan kita mahata. Yung dali. Ay? Naman jud. Na niya na. Kaya na ba? Dami ko. Lami alagi. Kaya ang pa na luto. Ganas ya guys. Panglanas ka Ganas. na. Dumi ka dyan daghan ron.
Oo, asa gumang ginikanan. Mga absent. Absent? Adi, naigi pang lakaw. Paubaya ka. Ano? Absent po si... Kasi mas Lolita. kasirin po, duwa po di ha. Eh, dahil may tubig. Danay tubig. Dapat daghang kamulaw. Kamutay, dapat daghang kuan. Paging. Ang Nagtugnos, uy. Ang nalada ka. Kuan mo? Wala ko lang sa lilas doon. Itong mais. Hmm. Yan, isog ba ba? Wala may puto ako, ano, lakanan. Ano sa maron? Ikaw like ko sa sanilas. Lakaw siguro ija. Ikaw ang natid ko. Baka pa man. Kuan. Anak naman kami. Naman nagitambaw. Anong kambawa? Kanina. Namuksik lang. Kuan na day. Namuksik. Nga, uy. Ganang... Ang may agam pangaan, guys. Tamot na kay Deganas, da. Tugnos o ginamos. Kanina sa prima na mo di gahapon wala ko ganay mo kaon. Paniyod to. Namura pareha po na maghapon. Kanang isog na de ko saging. Ano ko mong damating? Kulili ko mo. Dudagto. Dudagto ka na. Budang ko na kulay. Kalau kamu roti luto ati ana. Ano ko biya? Dali wali Ako makaan mo. Dapat yung luto. Loto pink. Ay, lamig ni bantot. Kala kay bantot ka dyan nagbusog. Puwahan. Bantot o busog kay puwahan. Ang iba hugham na guys. Yan ka na. Sige. Mukhang ka naman busog. Bibo na rin, guys. Hindi ka na dyan. Bantay lang eh. Duha na lang yung dilim. Ano ka ban? Nawa man? Layas na. Puwahan. Dahil puwahan nga luto. Puwahan or pink? Pink rice mo siguro eh. Pink rice. Saan nagdala po sa akin? Ikaw. Grabe. Nakaani ba na? Uy! Malima ka yung naman tayo. Ito na kami ako nung is na ko isa lang. Dapat, hugtad dyan rin. Wala ko yung bit nagbalik. Hoy. Isa mo ka po mo. Naman, ganaye. Bawal mo na. Diyan ulo. May guard ni sa mo. Diyan sudok. Kado. Mayambok mo na kayo. Nanami aganas ni titing no. Na, ganas kayo nahurot na maganas. Hindi lang makakatukulyas mo na siya rin. Ano yung no? Ha? Hindi lang na yun, Jun. Lamig tuting. Dapat.